Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya mitunga si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siyag 12 nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, "Gipili ko kamo aron makig-uban kanako ug ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamog gahom sa pag-abog sa mga yawa." Mao kini sila ang 12 nga iyang gipili. Si Simon, ginganlan ni Jesus og Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Ginganlan sila ni Jesus og Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Ang number one nga magamit gyud sa pari mao ang tingog. Nga gipaong og gamay, galisod na. Ang sunod, ang kamot. Maputol gani ni, awa na'y mahimo. Nga ikatulo, ang tiil. Karon ang tingog pa. Mapaong ni, wa na gitay kolekta. Muna, mga igsoon, pasalamat ang naa pa tay mga grasya. Ako pasalamat sa ko nga bisag napagaw, makatingog pagamay. Ang Ginoo kon musugo, lahi nato. Kay kita kon musugo, ato mang papangitaog paagi ang atong gisugo nga matuman ang atong sugo. Bahala ka diha, diskarte. Unya kung dili matuman, masuko dayon ta. No, kana inyong anak ko, panglaba. Eh, panglaba, tanaw din nimong iyang gilabhan o dili maayong pagkalaba, kasab-an. Pero ang Ginoo kung mao'y musugo, tagaan ta niya sa gikinahanglan aron matuman ang atong sugo. Matod pa sa unang pagbasa, akong ibutang ang akong balaod diha sa inyong hunahuna o kasing-kasing. Di na kinahanglan magtuon pa mo ani. Di na kinahanglan nga naapay motudlo ninyo. Automatic na nga mulihok. Sa iya sang pagsugo sa iyang mga apostoles, pagsangyaw sa maayong balita, ingon siya, "Ay mo'g kabalaka unsay inyong isulti ug unsaon ninyo pagsulti. Ang Espiritu Santo mao'y mosupply niana." Nya naa sa siya giingon, "Papahawaan ninyo ang mga yawa." Nya unsa man sa iyang gihatag, ingon siya diri, "Gihatagan ko kamo gahom sa pagpapahawa sa mga yawa." So naa na gid tanan, mura bag usa ka maestro nihatag og exam sa iyang estudyante, unya all answers are provided. Ang imo na lang ang pagsuwat sa answer didto sa answer sheet. Pero naa nang answer tanan. Ganahan mo ana? Adi mo ganahan? Oh, tagaan kag sakyanan. Tagaan kag sakyanan. Ikaw pa may mukat-on og drive. Og di ka mukat og drive, bangga ka, patay ka. Pero ang Ginoo, kung muhatag og sakyanan, automatic kamao na kang mo drive. Ang imo na lang ang pagsakay na lang sa sakyanan. Ganahan mo ana? Dili. Onya, karon nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Nganong daghan man mo ingon, lisod kayo tumanon ang sugo sa Ginoo? Pagkalisod gyud. Eh kano pangutan-an na imong tupad. Ina gisayunan ka pagtuman sa sugo sa Ginoo. Eh kano pangutan-an na. Sayon tumanon. Oh, awa, di ba? Luos lang mo lingo-lingo diya. Nganong lisod man tumanon? Ang atong hunahuna giharian sa yawa. Ang atong kasing-kasing gikontrol sa yawa. Kinsa man ang yawa? Mangingilad, prince of deception, mangilad. Nana. Mao na ang resulta, di ta ganahan motuman kay ang atong hunahuna nagreklamo naman. Dili ta kahunahuna nga inig-ingon diay sa Ginoo, higugmaa imong kaaway, naa na diay siya'y gugma nga gihatag nimo para sa kaaway. Ang kuwang ang pagdesisyon. Once mo desisyon ta, naa dayon, mugawas dayon ng gugma. Inig-ingos Ginoo, ayuha ang masakiton, naa na sad ang grasya para pag-ayo sa masakiton. Ang desisyon ang pag-atiman lang sa masakiton. Kana the decision making diam na dire. Importante mo desisyon ta. Ganiha di nako ganahan mumisa kay di mo gawas akong tingog. Dito ko sa taas ga practice kog sulti, wa gyud mo gawas kaayo. May desisyon ko, munaog ko aron mumisa. Kutob las mo gawas. Niya mo sa ini gawas jutay. Di ba? Awa mo'y nadungog. Wa mo'y nadungog sa akong gisulti. Basig ako rin gahunahuna nga ako rin na inidungog. Namoy nabati, no? Di, okay kayo. Basig ugma, wa na, ba na lang maglihok-lihok ani. Wa na gini mo tingog. Pero og sugoon ko sa Ginoo pag kuan misa, misa lang gyapon. Kani bitawng ato dinhing ato mga projects, dagko kay ni kantidad. Kanarong atong kumbento, dako kay nagkantidad atong kuanonon i-raise nato. Ang ako ra yung naa sa akong kasing-kasing ug hunahuna ba, gisugo man tas Ginoo ani, iya sa ning providean og budget pinaagi sa mga kasing-kasing sa mga tao nga naay ikasarang paghatag. Mo nang wa jud ko ma problema aning dako-dako na tong project. Relax ra ba? Kamo sang mga minyo ay mo ka problema pila kabuk inyong anak. Kay kada anak naa na nay budget ang Ginoo para ana gikan sa iyang pagkatao hangtod ikamatay. Ay gyud kabalaka. Mo na ayaw na mo paggamit ang mga pills, kondom, palaygit ug uban pa. Ayaw na. Wa na kinahanglan na. Imo ra gyung hunahuna mo'y naghadlok-hadlok nimo. Ang Ginoo naa na siya gihatag. Kung tagaan mo daghang anak, dako sa siyag budget. Og di sad mo tagaag anak, awa sa siya budget para anak. Nay akong kaila, usa sa na sa atong mga donors dinhi. Wa gid sila'y anak. Aw, naam sa kita dinhi ang ato gid dining inahan-inahan dinhi sa atong pagtuo, si Sister Fe o si Bradlito, wa man sana sila'y anak. Naa ta sila'y budget. Og atong tanawon, naa gid sila'y budget para anak oy. Pero wa gid tagais Ginoo. Nga naman, dili tingali maoy pahilunaan sa ilang budget ang maong anak. Pero unsa may gihatag sa Ginoo nila ang pag-atiman og daghan kaayong mga pamilya pinaagi sa ilang business establishments o mga organizations nga ilang giatiman dinhi sa simbahan. Daghan kaayong pamilya nga ilang atimanonon. Niya, lain-lain lang kitag pamaagi. Ako sa una sad, gusto jud ko magminyo. Naa sa kong unahuna, gusto gyud magminyo. Ala, panguyab yun, panguyab. Ngita gyud ko asawhonon. Anya, pagka abot na sa edad nga angay na yung iminyo, 30 na akong edad, oh, ang gihatag sa Ginoo nako nga bag-ong inspiration mao man ang pagpari. Ah, hilak-hilak pa ko ato. Hilak-hilak ko ba? Hantod ni desisyon jud ko nga magpari. Ah, karon mao day ni gustos Ginoo. Anhi ko magpari sa San Vicente Ferrer Parish. Ah, di ba? Ah, nagkita na ta. Ug naminyo pa ko, sige lang ta kog dagkot diha. Das mga anak nga imat kay naong, no? Ana diha. Way siguro maliwat pa ko anang uban niya, sige pangayo. Das mga bata, himuong puhunan ng bata, sige pangayo. Wa pay siguro, no? Ug ako gitubanggi, namugos gyud ko ato ba. Niya kay nisunod man ko, ana, yan ako din eh. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang daan nga balaod giwagtang na, giilisan og bag-o. Ang daan nadunot na, ilisan og bag-o. Unsa maning bag-o? Ang plano sa Ginoo. Unsa may daan? Ang atong plano. So ilisi gid ang imong plano, dawata ang plano sa Ginoo ug di jud ka magmahay sa imong kinabuhi. Muna si Santo Niño kanunay nang muhagit nato. Kada nato isas atong kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Ang gusto ni Santo Niño, di ta magsigig hunahuna nga di ko kahimo ani. Di ko kahimo ani. Lisod ni, ayaw na. Kay pag-ingon nato kanimo kanamo maluoy kaunta, moingon sa Santo Niño, ako nakang gisuplayan paghimo lag desisyon nga mosunod kanako. Ayaw sunda ang imong kahadlok, ayaw sunda ang imong mga biases, ayaw sunda ang imong mga garbo. Sunda ang akong isulti nimo. Og pinaagi ana, mahimo dayon tang malampuson sa tanan natong mga buluhaton.